Matag ika-22 sa Enero, dili lang ang kapistahan ni San Vicente Martir ang handumon sa mga Valenciano. Kahimon usab ang paghandom sa pagbunyag ni San Vicente Ferrer. Ang maong parada o kabalgata nailan usab nga Festa dels Bolts nga nagsugod sa Calle del Mar kung asa nimutang ang balay sa Santo. O gisubay ang kadalanan sa General Tovar, de la Pao o Plaza de la Reina. Gihimo kini kay si San Vicente Ferrer na tawo niadtong ika-23 sa Enero 1350, usa ka adlaw human sa kapistahan ni San Vicente Martir, kinsa namatay niadtong tuig 303 o 313. Gitapos ang parada sa plaza atubangan sa parokya de San Esteban, diin adunay misa nga gihimo. Nasayran nga nining simbahana, gibunyagan si San Vicente, ngalan nga iyang nasunod gikan sa martir. Atol sa maong misa, adunay bata nga giganan og Adrian Vicente ang nakadawat sa sakramento sa bunyag, sa mismong dapit kung asa gibunyagan ang santo. Kini mao ang tradisyonal nga kalihukan atol sa kapistahan, giorganisar matag tuig sa San Vicente Ferrer Baptismal Font Association.